adlaw mga kapwa, ako di ay si Chunana. 29 ang edad, ug isa ko ka hairstylist sa usa ka parlor, ug sikat nga salon dinhi sa Cagayan de Oro. Ambot lang kung unsa tong nga pangalan tong salon, basta sikat to siya. Nakalimot lang ko. Ang akong problema mga kapwa, may tungod kini sa akong uyab nga lalaki. Siyempre. Puutan man siya, gwapo, taas, apil ubos. Ang nakaapan lang, tungod sa iyang pagkasiloso, iya kong napasakitan. Para masabtan ninyo, mauni ang akong sugilanon. Hello sir, hello, welcome. Unsa imo sir? Manicure, pedicure, massage, karate, sipa, siko, kulata, alot. Magpa-style lang ko sir, miss. Mao ba? Sige sir. Plastari lingkuri sandigi hayang. Okay sir, human na, finished product na. Uy, okay Pila man ni miss? Unsa man, timbangon? Dili ba, pila may bayad ani? Kuan raman na siya sir, 1.5. 1.5? Mahala oy. Kung dili ka, itong ibalik sir. Triktaha sad kayo nimo miss oy. Nara 1.5. Pakapini dayon og number nimo ha. Hala ka oy, Tixmit lugar ang show ani. Siyempre, lusod pog basketball. Ako di ay si Mark Helas. Ikaw, Chunana. Chunana akong pangalan. Ang babaeng pagod sa umaga, gising sa gabi, Saudi. Og dito, nagkailami ni Mark. Nag-date-date. Sige siya adto sa parlor. Og sa dihang, nag-uyab ni. Sweetheart, sunduon ta ka sa inyong parlor, ha? Magunsa man buka dito nga, busy man ang mga party peoples dito, mga shoyots. Ayun na lang, dinhi na lang ka sa boarding house. Sweetheart, gusto ro mangud ko nga musundo nimo para sweet ba? Nya daw be, unsa may hindal nimo? Basta sweetheart, magserbato lang ko. Ha? You mean magdala kag car? Dili sweetheart, oy. Serbato lang. Everybody get up. Kadugay ba ni Chunana? Wait, akong duulon. Wala ra ba to siya kabalo nga musundo ko niya? Uy! Halak ka! Naaman siya kaistorya nga lalaki. Uy, nagkatawa pa sila. Uy, nihawid sa kamot ni Chunana ang lalaki? Bantay lang jud ng lakihan na. Sikma jud nig pinakbitron. Adto na ko ha. Salamat. Sige sir, bye. Come again. Chunana! Uy, sweetheart? Naalagi ka? Kanyara ka din he? Kinsa to? Tugan og tinuod Kinsa to? Halaka oy, ako man taon tong customer. Lisod pog maestro. Siguraduha lang jud na ha. Dili ba jud ko ganahan og naay kahati. Hinumdumi Chunana. Ako ka lang. Ako ka lang. Unya manglagpot di ang laway. Uy, salamat kay ha sa paghatod. Okay na Chunana, ikaw pa. Chunana! Mark? Karon kay nasa puna jud ka nga naa jud dali kay kairing-iring. No. Unsa bay kairing-iring uy? Kinsa nang kauban nimo? Mauning ibaylo nimo sa ako? Bigyan ta ni be, kuto-kutohon ta ni be. Wala ko sana parts. Maya ko parts. Maya ko. Tama na
Mark! Tama na, ayaw na siya masakit eh! Mulapan ba jud ka ha? Kiniagay nimo. Ay! Wait, Mark! Ay, sa akong silikon na tagak! Ug mauto ang akong sugilanon mga kapwa. Napasakitan ko ni Mark tungod sa iyang selos nga walay lugar. Nagmahay ko ug naglagot sa iyang mga gibuhat. Nawad-an ako og customer, nagka-black eye pa ko. Nangayo siya og pasaylo nako pero tungod kay gipasakitan man ko niya, ang pangutana mga kapwa. Unsay akong aangay buhaton? Bulagan ba nako siya? O tagaan siya og laing chance? Palihog tambagi ko ninyo mga kapwa. Nagmamahal, Junana.